kulim lasot dabar ni gid haimit, ila biad haimit. Kaya wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shalom Boker Tov kanatong tanan nga mga Operians o Shalom Boker Tov kol bini Israel. Kinigihapon ang inyong ubos nga alagad sa Adonai, Brother Gideon Seba, kauban nato atong beloved Brother Efren Esconde, o atong beloved Brother Roy Celeste, o sa akong mahal nga anak, Chid Kinori Selva, makikuban usab kaninyo ninyo sa katakna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews, ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Kini nga programa hatod kanato sa Operians Messianic Mitzarim Judaism Community. O manghinaot kami maigsoon nga manakamo sa mga maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim ning taknaa sa kabuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo AM band. Ang atong mga buluhaton inyong makaplagan dito sa Dongguan, Perelos, Carcar City. Naagid ta tungod sa boundary sa San Fernando Carcar o sa San Fernando Cebu o sa Carcar. Naanang welcome to Carcar kanang arko diya. Naagid ta diya tungod kilid ug jutay sa kanipaan. O ang atong panimbahon matag Sabado sa buntag alas 9:30 sa buntag magsugod sa adlawng Sabado mahumanta inigsalok gayud sa adlaw sa kahaponon. Kining atong programa pwede sa ninyo masubli og tan-aw sa YouTube. I-type lang ninyo The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. O pwede sa mong mukontak kanamo ang among cellphone number 0916-711-4624. O dili kita maglangan anhin na kita sa pinaka-importante nga bahin nga mao ang pagpamati sa pulong sa Elohim ning taknaa sa kabuntagon. Mag-ampuon na kita sa magkadyo. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Shita Adonai Shamra Lefi Nitzral Dal Sifatay. Ki Bikah Batakti. Ki Ata Elohim Kayim Umilek Olam. Sa gihapon Adonai, tudluan mo ang imong ubos nga alagad sa pagtabi sa imong pulong diha sa kahanginan o gitugot nga imong programa sa kahanginan mo kaylap ngadto sa mga kabukiran kay silahan ug mga kaprobinsyahan o mosulod ngadto sa mga balay sa mga nangawalang karnero sa nasod sa Israel nga napatlaag diri sa among nasod nga Pilipinas. Sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMoshiach, ikapon nimo ang mga kasing-kasing ug gunahuna sa among mga suking tigpaminaw ning taknaa sa kabuntagon sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen o amen. O dili kita maglangan magigsuon anhi kita sa pag-ukab sa atong mga balaang kasulatan. Mga igsoon, atong buksan ang atong Biblia sa libro sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 39, aron atong masumpayan, mga igsoon, ang atong mensahe sa miaging Domingo na atong sugdan. Juan, Kapitulo 8, versikulo 39, palihog pagbasa. Mangigsoon. Sina mitubag kaniya, si Abraham among amahan. Apan siya doon iswa mitubag. Kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Amen. Amen. Kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, magbuhat unta kamo o buhaton unta ninyo ang gibuhat ni Abraham. Mao na ang mga bersikulo ha, ang atong gisgutan ni atong miaging Domingo, mga igsoon. Himani ang pulong ni Adonai Yeshua, kung mga anak pa kamo ni Abraham, magbuhat unta kamo sa gibuhat ni Abraham. So unsa man di ay gibuhat ni Abraham, mga igsoon? Ha? Nganong usa ni sa gitumbok o gipangutana ni Adonai Yeshua ngadto kanila? Ha? Kay kining mga tawhana, ang mga Sadusyo o mga Parisyo, nag-angkon nga sila mga anak ni Abraham. Og dili sad nato ikalimod nga karong mga panahona, daghan sad ang miangkon nga mga anak sila ni Abraham. Una-una, ang mga Christians, 100% nga ang mga Christians muangkon nga mga anak sila ni Abraham. Ikaduha, ang mga Islam, mga Muslim, muangkon sad nga mga anak sila ni Abraham. Pero ang number one nga muangkon, maugyod ang mga Hudyo o ang mga Israelita.
nga sila mga anak ni Abraham. So ni ay tulo ka pundok sa kalibutan karon nga nangangkon nga sila mga anak ni Abraham. Mga Hudyo, Israelita, mga Kristiyanos, o ang mga Muslim. Pero timan na to ang giingon ni Adonai Yeshua, kung mga anak pa kamo ni Abraham, Christians, mga pastors, nag-angkon mo nga mga anak mo ni Abraham, timan ang gisulti ni Adonai Yeshua, kung mga anak pa kamo ni Abraham. Sa inyong pagpangangkon karon nga anak mo ni Abraham, ang pangutana, nagbuhat ba kamo sa gibuhat ni Abraham? Kay mao may giingon ni Adonai Yeshua, kung mga anak pa kamo ni Abraham, magbuhat unta kamo sa gibuhat ni Abraham. Nan, unsa man di ay ang gibuhat ni Abraham? Ha? Atong basahon mga igsoon ang Genesis 26:5. Genesis 26:5. Diri sa Genesis 26:5. Kay nagtuman man si Abraham sa tanan kung gisugo kaniya. Oh. Okay? Kay nagtuman man si Abraham sa tanan kong gisugo kaniya. Unsa day ang gibuhat ni Abraham? Nagtuman sa sugo. Wala magsupak sa sugo. Amen. Karon, ang pangutana atong balikan. Kung mga anak pa kamo ni Abraham, magtuman unta kamo, magbuhat unta kamo sa gibuhat ni Abraham. Ha? Karon, akong balikon ang pangutana, unsay gibuhat ni Abraham? Nagtuman ba sa sugo o nagsupak sa sugo? Sa atong gibasa, nga matud pa kay nagtuman man si Abraham sa tanan kong gisugo kaniya. Tura na siya mga igsoon. Atong basahon diri sa Complete Jewish Bible nga gi-shortcut naman ko diya mga igsoon sa Binisaya pagsulti. Gi-shortcut lang nga nagtuman si Abraham sa tanan nga iyang gisugo. Atong basahon diri sa Complete Jewish Bible. All this is because Abraham, he did what I said and did what I told him to do. He followed my mitzvot, my regulations, and my teachings. Mao na ang Torah. Nagsunod siya sa akong mga sugo, sa akong mga regulasyon, o sa akong mga tudlo. Sa akong mga gitudlo. Mo na'y Torah mga igsoon. Mo na'y gisunod ni Abraham. Unya kamo. Muangkon mo nga mga anak mo ni Abraham. Mga Parisyo, Sadosyo, mga Orthodox. Mga Hudyo, mga Kristiyanos, mga Muslim. Muangkon mo nga anak mo ni Abraham. Ang pangutana, nagbuhat ba mo sa gibuhat ni Abraham? Unsay gibuhat ni Abraham? Nagtuman og nagsunod sa tanan nga mga sugo sa Adonai. Nagtuman og nagsunod siya sa mga mitzvot sa Adonai, sa mga teachings sa Adonai. Niyang pangutana, kamo, mga pastor, proud man kayo mong muklaim nga mga anak mo ni Abraham. Nagtuman ba mo sa sugo ni Abraham? Muna inyong imbestigahon ba? Mauo, biyata. Mga kontang anak ta ni Abraham mo niya ang Adonai Yeshua. Dili mo acknowledge na. Dili mo recognize na to nga anak ta ni Abraham. Kay wa ta magtuman sa iyang gisugo. Wa ta magbuhat sama sa gibuhat ni Abraham. Okay, atong basahon ang Galatia 3:29. Galatia. Kung kamo iya ni Misaya, nan mga kaliwat kamo ni Abraham, og makadawat sa gisaad sa Elohim. Kung kamo iya ni Yeshua Misaya, kaliwat kamo ni Abraham. Mangangkon sa biyapon ani mga Kristiyanos o tanawa. Ang ilhangan lagi nga mga kaliwat ni Abraham kung kita iya ni Yeshua Misaya. Nya, iya dahil mo ni Yeshua Misaya. Muna'y akong pangutanan ninyo. Iya dahil mo ni Yeshua Misaya, mga igsoon. Di ba?
So, dili tingali ninyo mapamatud-an nga iya mo ni Yeshua Misaya. Unsa may ebidensya nga iya mo ni Yeshua Misaya be? Unsa may ebidensya nga iya mo ni Yeshua Misaya? Kay atong klarohon ang gisulti sa balaang kasulatan mga igsoon. Oh. Unsa may ilhanan nga kamo iya ni Yeshua Misaya? Kaliwat kuno kamo ni Abraham. Ha? Kaliwat ba yun ni Abraham? Okay, ato pang padayonon pagbasa ang Galacia 2:16 ngadto sa 17. Apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Elohim nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang adunay Yeshua Misaya ug dili sa pagtuman sa balaod. Oh, tanawa ra may igsoon? Bisan gani nagtuo man kang Yeshua Misaya aron ang Elohim mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo sa Misaya ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Oo. Kay walay tao nga isipon sa Elohim nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Oh. Busa 2:16 ni siya no? Ah. Oh, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo. Oy, di mo kong gibasa. Galacia 2:16 o 17. Niingon dito, apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Elohim nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Yeshua Misaya og dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo kang Misaya Yeshua aron ang Elohim mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Misaya og dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Unsa may problema ani sa mga Christians? Ang problema ani sa mga Christians nawagtang ang balaod. Kay gimatarong lagi sila pinaagi sa pagtuo kang Misaya Yeshua, pinaagi sa pagtuo sa ilang Kristo, nawagtang ng balaod niya. Mo ba'y gisulti nga nawagtang ang balaod dire? Ang gisgutan dire nga nahimutang matarong pinaagi sa pagtuo kang Yeshua Misaya. Kay maunay ko lang sa mga Orthodox, maunay ko lang sa mga eskribag, mga parisyo. Ang mga eskribag, mga parisyo na ay balaod nga gisunod, na ay balaod nga gituman, apan wa mo tuo kang Yeshua Misaya, munang wa sila mamatarong. Silang Apostol Pablo nga dati mga parisyo, apan nagsunod sa balaod, nagtuo kang Yeshua Misaya, gimatarong siya, pinaagi siyang pagtuo kang Yeshua Misaya. Wa siya mag-isgot dire nga ang balaod nawagtang. Amen. Ang balaod giwala. Pag mag-isgot lang untang pagkamatarong, gibasihan ana ang pagtuo kang Yeshua Misaya. Kay kanang pagtuman sa balaod, magsunod lang na siya, human ka mahimong matarong. Kay kung matarong ka na, musupak baday ka sa sugo. Dili. Di ka matawag nga matarong kung nag-angkon kang matarong pagkahuman, masinupakon kas balaod. Rebelde ka, di ka matarong. Ha? Matawag ba dahil matarong ang taong masinupakon sa balaod? So human dahil sa atong pagtuo kang Yeshua Misaya, padayon sa pagsunod sa sugog balaod kay mo na'y barahan, maunay sukdanan, maunay ilhanan sa mga taong nagmatarong sa ilang kaugalingon, maunay ilhanan sa mga taong matarong sa ilang kaugalingon. Di ka matawag na matarong kung human ka mo tuo, mahimo ka ng masinupakon. Giunsa man ninyo pag analisar ang Biblia. Mo na'y problema sa Christians. Kay walay tao nga isipon sa Elohim nga matarong pinagis pagtuman sa balaod. Nga naman, dili man gud sa pagtuman sa balaod, mahimo kang matarong. Nagtuman kas balaod kay matarong ka. Amen. Amen. Baliktad man gud ang inyong understanding. Nga ang inyong pagtuo kung magtuman sa balaod, mahimo matarong sa iyo. Mahimo kang magtuman kas balaod kay matarong ka na tungod sa imong pagtuo kang Yeshua Misaya. Kay di lagi ka matawag nga matarong kung human ka mo tuo, magmasinupakon ka. Ha? Daghatag mga ehemplo biyana mga igsoon. Nga angay natong ipahaom o gisgutan nato kana. Apan sa 17, no man basa? O 17. Apan kun sa maong pagpaningkamot aron isipong matarong sa Elohim pinaagi sa pagkayusa kang Misaya, makaplagan kami nga makakasala gihapon sama sa mga dili Hudyo. Oh.
Nagpasabot ba kini nga si Misaya nagdasig kanato sa pagpakasala? Be. Mo nga na kung imong isipon, imong buhaton, nga humanda ay kamamatarong sa imong pagtuo, magsupak na ka sa balaod. Buot ba nimong ipasabot nga ang Misaya, nga imong gituuhan, nagdasig kanimo sa pagpakasala? Kung sa imong pagtuo kang Yeshua Misaya, dili na hinuong ka mutuman sa balaod? Dili na hinuong ka mutuman sa mga sugo? Buot ba nimong ipasabot nga gidasig ka sa imong pagtuo sa pagpabilin sa pagpakasala? Ha? Ingon ni Apostol Pablo, wala. Wala magdasig ang Misaya ana nga magpakasala ta, magbuhatag sala, musupak tas balaod. Kay ngano man ang pangutana, kay unsa man day sala? Pagsupak. Oh. Ingon niya, nagpasabot ba kini nga si Misaya nagdasig kanato sa pagpakasala? Wala ang pangutana, unsa man day ang sala? Oh, atong basahon. 1 Juan 3:4. Diri sa 1 Juan 3:4. Ug ang tanan nga nagbaton ni ining paglauma diha kang Misaya nagputli sa ilang kaugalingon, ingon nga putli si Misaya. Sa 4. Ang nakasala naglapas sa balaod sa Elohim. Kay ang pagpakasala mao'y paglapas sa balaod. Amen. Ang nakasala naglapas sa balaod sa Elohim. Naglapas sa Torah sa Elohim. Kay ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod. Munay niingon si Apostol Pablo, kung wa mo kasabot sa pamahayag ni Apostol Pablo nga tungod sa inyong pagtuo kang Yeshua Misaya o pagtuo kanang inyong Jesus Christ, dili na hinumutuman sa sugog balaod, ang buot ninyong ipasabot yan nga ang inyong pagtuo maoy nagdasig kaninyo sa pagpakasala. Kay ang pagsupak sa sugog balaod maoy pagpakasala. Pero sa insulto yung Pablo, wala kadasiga sa Misaya sa pagpakasala. Kay gipasabot ni Apostol Juan, ayaw ninyo guna-una nga si Apostol Juan o si Apostol Pablo magkakontra. Ayaw ninyo guna-una nga magkabangi ang ilang baruganan. Laksian na lang ng uso ni ana. Asa magikadapay kang Pablo? O dili ka kang Juan, halalaksi as Juan. Kung adto sa kamudasi, mudapig kang Juan, kadili ka kang Pablo, hala, laksian ang sinulat ni Pablo. Wala sila magkontrahay, wala sila magkabangi. Munang gipasabot ni Yukanan mga igsoon, nga ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod. Kung giisip nimong gimatarong ka tungod sa pagtuman sa balaod, tungod sa pagtuo kang Yeshua Misaya, wala maghisgot diya nga ang balaod giwagtang. Gipasabot lang ni Pablo nga dili ka mahimong matarong sa pagtuman sa balaod. Kay kanang pagtuman sa balaod, buhat lang na sa mga taong matarong na. Kuha na to, mga igsoon. Unsao man yung pag-probe nga ikaw matarong na kung musupa ka sa sugog balaod. Unsao yung pag-probe nga ikaw law-abiding citizen kung masinupakon ka sa balaod sa atong gobyerno. Nga narasan ba? Rebelde ang tawag nimo. Kung dili ka mutuo, dili ka mutuman sa sugog balaod sa Adunay. Okay, sunod nga bersikulo. Galacia Kapitulo 3. Baliktas Kapitulo 3, bersikulo 6 ngadto sa 7. Mao kini ang gingon sa kasulatan may tungod kang Abraham. Mituo siya sa Elohim. Ug tungod sa iyang pagtuo gidawat siya sa Elohim ingon nga matarong. Amen. Tanawa. Busa angay kamong masayod nga ang mga tawo nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Okay. Moingon dayon ang mga kapastoran. No, tanawa. Ang ilhanan lagi nga kaliwat ta ni Abraham, di ta kaliwat sa bitin. Kay nagtuo ta. Busa angay kamong masayod nga ang mga tao nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Karon, mo claim mo naman may pagtuo, Brad. Mo lagi na. Pagtuo ra way buhat.
Naamoy pagtuo lagi. Unya mo claim na mong anak mo ni Abraham, kaliwat mo ni Abraham tungod sa pagtuo. Pero kung imbestigahon ta mo, pangutan-on ta mo, kanang imong pagtuo, sama ba na sa pagtuo ni Abraham? Makaprobe ka ba, pastor, sister, brad? Makaprobe ka nga kanang imong pagtuo sama sa pagtuo ni Abraham? Ang pagtuo ni Abraham, nagsupak ba sa sugo o nagtuman sa sugo? Nagtuman sa sugo. Ang pangutanan nako nimo, pastor, brad, sister, ang imong pagtuo, nagtuman sa sugo o nagsupak sa sugo? Dayag nga nagsupak sa sugo ang imong pagtuo. Karon, kay nagsupak man sa sugo ang inyong pagtuo, kapareho ba na sa pagtuo ni Abraham? Dayag nga lahi. Dayag kayo nga lahi, mga igsoon. Sa diha nga si Abraham gimatarong tungod sa pagtuo, atong basihan ani bitaw, katong gibasa na to kaganina sa 2:16-17 sa Galacia, si Abraham nang gihapon. Nga tungod sa pagtuo si Abraham gimatarong. Memorize na sa mga pastor nga mga bersikulo, kay paborito na sa mga pastor nga wali. Kay sige kong kadungog ana sa mga pastor sa una nga akong gikuyog-kuyugan. Nga mo na ilang mga wali. Mauna ilang mga wali. Pero ang pangutanan ako karon, sa dihang si Abraham gimatarong pinagis pagtuo. Paglabay pila ka adlaw, gisugo dayon siya sa Adonai. Abraham, kanang imong bugtong anak. Kay gimatarong si Abraham tungod sa pagtuo, wa pa siya adto makaanak. Wa pa siya'y anak, Gimatarong siya pinagis pagtuo. Sa katong giisgis, giingon ang Adonai nga gimatarong siya pinagis pagtuo, na siya katuwa pa. Wala pa. Pila katuig ang milabay, nanganak na si Abraham. Pinaagi siyang tiguang asawa nga si Sarah. Si Sarah. Karon, niingon dayon ang Adonai kang Abraham, Abraham, ihalad ka nako ang imong bugtong anak. Ang pinalangga mong anak. Nitubag bas Abraham nga di na kinahanglan Ginoo. Di na kinahanglan Adonai. Kay na ko'y pagtuo nimo. Di matarong nako pinagis pagtuo. Di na kinahanglan musugot ko sa imong sugo. Ni ana mas Abraham. Ilabi na ka ng sugo nimo Ginoo. Peteng isura anak kay ipahala nimo akong anak. Galisod mangani mong mga pastor sa pagsunod sa sugo. Nga di lang mo pakan og baboy, galisod na mangani mong biya. Kana lang kasimpol nga sugo nga ayaw ka og baboy. Di man gani kasunod. Pero si Abraham mga igsoon, ang sugo sa iya perting lisura yun. Ipahalad ang iyang bugtong anak, ang pinalanda niyang anak. Pero wa gyud jutay baliban si Abraham. Pero ang mga pastor, simple nga sugo, sayon nga sugo, di lang ipakaon ang Bible, wa na mangugat, o di lang ipakaon ang Bible. Sayot na ko. Di lang ipakaon ang baboy. Masayap niya itong di na usahay mga igsoon. Di na ipakaon ang Bible. Nisugo lang na din ipakaon ang baboy, mangugat sa pagpangatarungan. Lami, ugod. Lami, manggod mo na ikamaturan. Unya, ang sugo nga balaano ng adlaw ipapahulay, mangugat yapon sa pagpangatarungan. Kasimporo mo ng sugo, Wa gyud untay naapektuhan mga kinabuhi sa imong pamilya, no? Wa naapektuhan nga kinabuhi sa imong loved ones, sa imong anak. Pero grabe makapangugat og katarungan sa sugo lang nga balaana ang akong adlaw nga ipapahulay. Tapos makikumpara mo nga ang inyong pagtuo tukma sa pagtuo ni Abraham. Nga niingon ang Biblia diri nga ang tanan nga adunay pagtuo mga kaliwat ni Abraham. Unya inyo dayong ang kunon nga kaliwat mong Abraham kay namoy pagtuo. Pero ang pangutana lagi nako, ang imong pagtuo ang pagtuo ni Abraham nagkahaom ba? Pareho ba? Nga kanang imong pagtuo masinupakon man sa sugo. Samtang ang pagtuo ni Abraham di gyud mo maliban sa sugo. Matinumanon sa sugo.
Nya, nganong inyo mga angkonon, nga mga kaliwat gyud mo ni Abraham dili di ay kamoy buot ipasabot ni Apostol Pablo ni. Kamong mga Christians dili kamoy buot ipasabot ni Apostol Pablo nga kamo ni nga dunay pagtuo kay kanang inyong pagtuo sayo. Ikaduha, ang inyong pagtuo mga igsoon lahi gyud. Lahi sa pagtuo ni Abraham. Akong usbon sa pagbasa, mao kini ang giingon sa kasulatan. Mahitungod kang Abraham, mituo siya sa Elohim, ug tungod sa iyang pagtuo, gidawat siya sa Elohim, ingon nga matarong. Diba? Wa tay lalis diya na. Muagre kamo ni ini. Bosa kaangay kamong masayod nga ang mga tao nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Pagkanindot kaayo mga igsoon, pero di lang kamoy na igo, di lang kamoy na buot ipasabot, di lang kamoy mo'y buot ipasabot ni. Kaya ang inyong pagtuo, sukwahi man sa pagtuo ni Abraham. Sukwahi man sa pagtuo ni Abraham. Mangugat man mo pamalibad sa sugo. Mamula man mo makigdebate. Sa pagsukak sa sugo sa Adonai. Nga ang sugo untas Adonai sa ato, simpuro kayo. Balaanon ang iyang adlaw ipapahulay nga mao ang Sabado. O niya, sa ulugon ang iyang mga kapistahan nga mga tinudlong panahon. O niya, dili ta mukaon sa mga hugaw mga mananak, hugaw nga mga isda, kanala nga mga sugo. Mga igsoon, simple kayo. Walay dugo nga muaga sa imong lawas. Pero hilabihan makapamalibad ang mga pastor, ang mga membro. Unya, hambog kayo nga muangkon nga sila mga anak ni Abraham. Sa iyo naman ko ng pagpangangkon, dali ra kayo itabi. Pero sa buhat, lisod kayo, ipakita. Muna nga ipakita nato sa buhat, nga kita tinuod nga dunay pagtuo. Muna na amang igsoon. Atong balikan ko tong Juan, tiwason na tong Juan, Kapitulo 8, versikulo 39, ato ipadayon sa unahan, ngatos 44. Balikan na lang nato ni. O, 8, 40 na ta. Okay. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Elohim. Apa nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Mao na. Wala magbuhat og sama niini si Abraham. Amen. Amen. Padayon. Gibuhat kamo sa Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas. Dali ra Usaray among amahan, ang Elohim. Dali ra kay mangangkon. Dali ra kayo pagpangulipas. Si Adonai mitubag. Si Adonai Yeshua mitubag kanila. Kon ang Elohim mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Elohim, o karon ako ani adinhi. Wala ako muanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala niya ako. Amen. 43. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti? Tinuod gina. Bisan hangtod karon. Ako makapangutana, nganong di man sad mo makasabot sa among wali? Nga amo mang gidetalye maayo gipasabot og maayo ang balaang kasulatan. Pero unsay komentaryo hinuon nila? Gituis kuno nako ang Biblia. Kita na yung tuis. Kita ni nagtuis. Maingon pagka maayo ni Gideon mo tuis no. Niyabag mo. Ako ganing giklaro og maayo, gidetalye maayo, gipasabot og maayo. Wa gid mo'y kalainan aning mga parisyo og espiritu. Nga otros ang di makasabot ingon si Adonai Yeshua, nganong dili man mo makasabot sa akong sinultihan? Gibinuldi na gani. Giminulti na kay nato, gitinamba nato istorya, di pa gyapon masabtan. Sakto gyud gyapon ang gisulti na Adonai Yeshua, nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti. Padayon Rodroy.
Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot mudawat sa akong mensahe. Kana, mo na'y rason. Nganong di mo makasabot, kay gituyo na ninyong di mo makasabot, kay di mo gusto mo dawat ni ini nga mensahe nga inyong nadungog dinhi sa kahanginan. Sayon ra kayong pagpangangkon nga anak mo sa Dios. Wa mo gitaong moangkon nga anak siya siyawa. Di ba? Bisag nangilad pa siya sa mga membro, bisag nanapi sila sa mga membro nila, moangkon din na sila ang anak sila sa Dios. Kay way moangkon nga anak sila sa Satanas. Pero si Adonai Yeshua may atong pahukmon, pasultihon. Na, kay di man mo moangkon, ay padayon na to pagbasa. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Kana, gitog anag yung Adonai Yeshua hinoon. Padayon. Og buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Kana, Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Oh. Wala gayud siya mudapig sa kamatuoran Oh. kay wala man kaniya ang kamatuoran. unsa ang kamatuoran? Tura. Tura. Atong mabasa sa Salmo 119, 142. Oh. Ang imong pulong, ang imong tura, mao ang kamatuoran. Oh, Salmo 119, brother friend. 142. Sa gisultiya. Dili sa Salmo 119, 142. Ang imong pagkamatarong 119, Oh. 142. Oh. Ang imong pagkamatarong mulungtad hangtod sa kahangturan og matuod kanunay ang imong balaod. Oh, dire gingon dire ha. Your righteousness is eternal righteousness, and your Torah is truth. Tan-awa ra. Ang imong Torah mao ang kamatuoran. Ingon si Adonai Yeshua dire, balik ka na to sa iyang giingon, mamumuno siya sukad pa sa sinugdan, wala gayod siya'y mudapig, wala gayod siya mudapig sa kamaturan, wala gid siya mudapig sa Torah. Kay ang Torah mao ang kamaturan. Wala gayod siya mudapig sa Torah. Kay wala man kaniya ang Torah. Wala man kaniya ang kamaturan. Mao na ang buhat ni Satanas, mga igsoon. Anak kamo sa inyong amahan nga mo ang yawa. Kamong mga pastor, kamong mga reliyon dia, mga kongregasyon, nga wala mo dapig sa Torah, kay inyong dibatihon ang Torah, mga anak kamo sa yawa. Mga anak kamo ni Satanas, kay inyo mang supakon ang Torah. Di man ninyo dapigan ang Torah. Samtang si Abraham atong gibasa kaganina sa Genesis 26:5, nagsunod siya sa akong mga mitzvot, mga regulations o sa akong teachings. Nagsunod si Abraham. Mo ba nagibuhat ninyo mga pastor? Anak man kamong Abraham. Nagsunod ba mo sa Torah? Wala. Wala gayon siya mudapig sa kamaturan kay wala man kaniyang kamaturan. Mo ni tinuod. Mo na kamong mga pastor, dili mo mudapig sa kamaturan nga mo ang Torah kay wala man kaninyo ang Torah nga mao ang kamaturan. Busa gipahayag ni Adonai Yeshua, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa, mga igsoon. Nga mao ang Satanas. Dili ako'y gasulti ha. Ako lang gibasa ang Biblia. Onya, moingon na sad mong maayong pagkatuis? O kaha, moingon mo nang hukom? Nang hukom ba ko sa akong kaugalingong pulong nga wa mo gamit og bersikulo? Bersikulo ang akong gibasa. Ang Biblia o si Adonai Yeshua maoy nagsulti ni ini mga igsoon. Tiwason pala itong basa, bradoy. Kung mamakak siya, tiwas siya po na to. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya, sa 44 pa ni siya. Kung mamakak siya, Oh. natural lamang kaniya. Tiyaw mo Kay na. bakakon man siya og amahan sa tanang baka. Mauna, natural lang sa inyo nga mamakak mo dias pulpito, magwali mo sa mga membrong ulog-ulog,
pagpanapi, pagulog-ulog, paghapuhap, sa nagkatol nga mga dalunggan sa inyong mga membro, mo nang giingon nga, kung mamakak siya, natural lamang kaniya. Mga bakak man na ang inyong giwali. Pagulog-ulog, pagpanapi sa inyong mga membro, kay bakakon man siya, og amahan sa tanang bakak, kaliwat gid mo sa inyong amahan nga mong yawa. 45. Dili ka mo mutuo kanako kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Kana na mga igsoon ang nigawas gayon. 26 o 36? Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ako? Oh. Kay nagsulti man ako sa kamatuoran, nganong dili man kamo mutuo kanako. Oh, 47. Ang iya sa Elohim mamati sa mga pulong sa Elohim. Amen. Baruch Hashem. Kay dili man kamo iya sa Elohim, dili kamo mamati. Mauna. Amen. Mauna ang kamatuoran. Nganong dili mo mutuo, nganong dili mo mudawat sa among giwali. Kay dili man mo anak sa Elohim. Dili man mo iya sa Elohim. Kay ang iya sa Elohim mamati sa pulong sa Elohim. Ang Torah, kang kinsang pulong na? Pulong na sa tao o pulong sa Elohim? Pulong sa Elohim ang Torah. Kung di na ninyo pamatian ang Torah, nagpaila nga dili kamo iya sa Elohim. Mo nang dili mo mamati sa Torah. Apan kay dili man kamo iya sa Elohim, dili kamo mamati sa Torah. Mga igsoon. Dili kamo mutuo kanako kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Ang inyong gusto paminawan diri sa kahanginan tingali, katong ulog-ulogan mo, katong magwali nga mga igsoon, nakita na nako sa akong damgo, mo balik na ang Ginoo. Unya, pahilak-hilakon dayon mo, dasig-dasigon mo, mga igsoon kunuhay. Dasigon sa pagsupak sa Torah. Mga igsoon, kung tinuod nga nagpaabot mo sa pagbalik sa atong Adonai. Kung tinuod nga nagpaabot mo sa katapusang o sa ikaduhang pagbalik sa atong Misaya, nan, balik mo sa Torah. Balik mo sa kamaturan. Kay di gyud mo madala, mga igsoon, ingnon gyud mo niya anak mo sa inyong amahan nga mong hiyawa. O dayon, mayingon pa yung Adonai ninyo, wala ako makailakan ninyo, mga mamumuhat o dautan. Diri mga igsoon, ang buot ipasabot ni Apostol Pablo, balikan nato ang iyang ipangisgutan kaganina sa Galacia. Ang buot ipasabot ni Apostol Pablo, og sa kasulatan, mao ang pagtuo. Human sa pagtuo, mao ang pagtuman sa balaod, sama sa gibuhat ni Abraham. Mao ngay sequence sa pagpangalagad. Dili kay nabaliktad ang inyo, pagtuo niya supak sa balaod niya maluwas. Asa man na mabasa sa Biblia nga ang una pagtuo, human sa pagtuo musupak sa balaod, human sa pagsupak sa balaod maluwas. Makadawat sa kinabuhing dayon na aday na mo day pattern, mo din ay kamubuton sa Adonai. Nga makasulod ta sa langit, makasulod ta sa kinabuhing dayon. Kung tungod sa pagtuo, na matarong ta. Kay di matarong man ta tungod sa pagtuo, musopak tas balaod. Ha? Kay musopak man tas balaod, makaangkon na tas kinabuhing dayon. Mao di ay na. Yahay. Mao ba ng pagtuo ka pagtuo sa mga Mao ba na ang pagtuo sa mga apostoles? Mao ba na ang pagtuo ni Abraham? Tubag. Pagkatuy-tuy yun ninyo. Munang ipahigmata mo na mo dire sa hustong pattern sa kaluwasan. Ang pattern ni Abraham sa kaluwasan, ang pattern usab sa Exodus, mo'y atong tanawon. Ha? Ang pattern sa Exodus ba, mo'y atong tanawon. Sa wala pa sila luwasa sa Adonai dito sa Egypt. Sa ulipon pa sila ni Paraon, mga igsoon. Ang akong pangutana ninyo, nagbasa man gyud mo ni anang Exodus o sige man gyud mo pananaw anang salida sa Exodus kada Semana Santa. Yes, television. Karon, ang pangutana nako ninyo,
Sa wala pa sila luwasa, sa dito pa sila ulipon sa Ehipto, sa kamot ni Paraon, giuna ba sa adunay paghatag ang balaod sa ila? O gikondisyonan sila nga tumana ninyo ang balaod samtang naulipon mo ha? Kay human mo magtuman sa balaod, luwason ta mo gikan sa kamot ni Paraon. Ingon ana ba ang pattern? Dili. Unsay giuna? Ang pulong pagpahibalo nga ang kaluwasan moabot ang adunay mukuha kaninyo. Og katong pulong nga gisulti ni Moises nga naghatag nilag paglaom ilang gituohan. Pagtuo ang una nga nahitabo. Human sila mutuo sa pulong ni Moises, human sila mutuo sa gipakitang katalagman sa adunay didto sa Ehipto. Gihatagan ba silang balaod? Wala pa. Gipatuman na ba sila sa Syabat? Wala pa. Gisugo na ba sila sa pagdili, pagkaon sa hugang mananap? Wala pa. Wala sila katagi anak nga balaod. Pero ang pulong, gisangyaw na ni Moises. Naguna na ang sangyaw sa pulong nga ilang gituuhan nga ang adunay mukuha day kanila. Nga ang adunay muluwas kanila. Pinagis kusganong bukton. Amen. O ilang gituuhan nga si Moises, propeta nga gipadala sa adunay ngadto kanila. Humani ana, tungod sa ilang pagtuo, giluwas sila sa pagkaulipon sa Ehipto. Mao na ang pattern. Ha? Timan-ina ninyo. Giluwas sila gikan sa kamot ni Paraon. Gipatabok sila sa pulang dagat. Sakyan na lang na to ang pulang dagat or dagat sa mga bugang. Mga igsoon. Sa pagtabok nila sa dagat sa mga bugang, nakatabok na ang mga Israelita. Dito, ang pangutana, sa diyang nakatabok na sila, naluwas na sila, wa pa. Luwas na. Naluwas na. Oh, naluwas na gikan sa pagkaulipon. Naluwas na gikan sa kamot ni Paraon. Nakatabok na gud sila sa dagat. Gipikas ang dagat, nanamok ang mga Israelita, nitikyo pagbalik ang dagat, nangamatay ang mga sundalong Paraon. Makagukod pas Paraon nila, di na. Hingpit na ang ilang kaluwasan. Karon human nila madawat ang hingpit nga kaluwasan. Hingpit nga kaluwasan ha? Ang pagpakatabok na lang nila sa dagat mga igsoon mo na ito'y hingpit nga kaluwasan. Nga naman, wa na maging Paraon, makaulipon nila pagbalik. Hingpit na gyud silang nakagawas sa pagkaulipon. Hingpit na gyud silang nakagawas sa kamot ni Paraon. Karon, kay luwas naman sila. Unsay sunod nga hitabo? Gidala sila ni Moises ngadto sa Sinai. Og ayha pa gihatag ang balaod, mga igsoon. Human sa imong kaluwasan daay nga nadawat tungod sa imong pagtuo, hatagan dayong kagbalaod aron imong sundon. Maunay pattern sa kaluwasan. Ang pangutana, na malibad ba ang mga Israelita? Wala. Ningon unta sila Moises, ningon unta sila ha, Moises unsa pa may kapuslanan anang balaod nga imong ihatag kanamo nga naluwas naman mi. Ni ana unta sila. Nangatarungan unta sila mga igsoon. Unsa pa may kapuslanan anang balaod nga imong ihatag kanamo Moises nga naluwas naman mi. Pero wa sila mamalibad. Gidala sila ni Moises dito sa Sinai. O dito gihatag ang napulo kasugo. O dito mitubag ang mga tao ang tanan nga ipamulong sa Adunay among buhaton ug among paminawon. Kol asher liber Adunay na asiwin nishma. Maunay gitubag sa mga tao, mga igsoon. Sa dihang si Moises ilang gipaatubang dito sa Sinai. Dito sa bukid sa Sinai, kay ang mga tao na malibad, mga igsoon, nga di sila matubang, kay mamatay sila sa presensya sa Adunay. Malisang sila nga makadungog sa pulong, makadungog sa mga kagahob dito sa bukid sa Sinai. Munang ningon sila, Moises, ikaw nalay pangatubang sa Adunay, alang kanamo. Basta timan ilang ni. Mauni ang among ipamulong, mauni ang among saad, nga ang tanan nga ipamulong sa Adunay, among buhaton, ug among paminawon. Wa pagani madungog nila mga igsoon ang detalye sa sugo,
wa pagani nila masugo, mas madungog kung unsang matanga ang sugo, nitubag na daan ang mga Israelita nga ang tanan nga ipamulong sa Adonai among buhaton o among paminahon. Pero karon ang mga Christians nahibalo na unta unsang sugoa. Nakabasa naman unta silang mao da ining sugo ang gihatag sa Sinai. Gisugdan hinuon og pamalibad. Gisugdan hinuon pakigdebate. Mao ba na ang pattern nga gitudlo sa inyong mga pastor sa inyo? Ang atong pattern sa kaluwasan, mga igsoon, walay lain. Ang kaluwasan nila sa Ehipto, ang pattern sa Exodus, mao nay atong gisundan nga pattern karon. Walay lain. Ha? Human sila luwasa, gihatag ang balaod. Samtang nagpadayon sila sa pagpanaw, padulong sa yuta sa saad, ang balaod gihatag kanila. Karon wa pagani mo makasulod sa kinabuhing dayon na malibad na mos balaod. Kung ang mga Israelita nga nagsupak sa balaod, di pamatay ug nangabutalid sila ngadto sa kamingawan, wa sila kaabot sa yuta sa saad. Nagdahom ba mong mga Christians? Nagdahom ba mong mga pastor nga ang inyong pagtuo makaabot ninyo dito sa yuta sa saad? Nga mao ang New Jerusalem? Ha? Nagdahom ba mo nga makaabot mo niya na kung ang iyang balaod inyong supakon? Mintras on the way pa ta, ha? Wa pa ta makasulod sa New Jerusalem, on the way ta sa atong pagtuo karon, sa atong pagpangalagad, nagpadulong ta, nagpanaw ta, padulong sa New Jerusalem. Busa unsa man ang mga balaod nga iyang gihatag, atong tumanon. Kay kung atong isalikway ang iyang Torah, di gid ka kasulod sa New Jerusalem, kay mabutalid ka sa kamingawan. Karon wa pagani mo kasulod sa New Jerusalem, mangigsuon nagsige na mo pamalibad sa sugog balaod, makigdebate mo sa Torah, pagkabagag naong ninyo. Unya nangandoy mo kinabuhing dayon. Ha? Hinumdumi ang nakasulod dito sa Kanaan, ang nakasulod sa land of promise, kadto lang mga tao nga nagtuman sa Torah sa Adonai, kauban ni Josue ug ni Caleb. Kadto lang nagtuman sa Torah ang nakasulod sa yuta sa saan. Karon, kung di sad mo magtuman sa Torah sa Adonai, nagdahom ba mong makasulod mo sa New Jerusalem? Atong basahon Episodio 8 ngadto 9. Kay pinaagi sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Elohim. Mao ni ang kaluwasan nila sa Israel dito sa Ehipto. Tungod sa pagtuo, naluwas sila. Grasya ang kaluwasan, mga igsoon. Ngano man? Nganong grasya ang kaluwasan sa mga Israelita dito sa Ehipto? Nganong grasya man? Wa man sila tagaig balaod. Wa nila hagoy, way balaod nga gipatuman aron maluwas. Sa laktod na pagkasulti, pagtuo ra gipuhunan, makasasala pa silang tanan na tuhog, gawan pa ang uban ni adto. Di ba, Brother Roy? Malakmit. Gikaluyan. Kontaminado pa ang ilang kinabuhi sa mga Ehiptohanon. Wa sila gipabuhat bisan unsa nga balaod, pero giluwas sila. Mo to'y grasya. Mo nang giingon ni Apostol Pablo, mga igsoon, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Elohim. Mauni ang kaluwasan sad didto nga nahitabo sa Egypt. Padayon. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Elohim. Amen. Buhat ba to sa mga Israelita aron sila maluwas? Unsa may gibuhat sa mga Israelita aron sila makagawas pagkaulipon sa Egypt? Naa ba? Wala sila gibuhat bisan unsa aron makagawa sila sa Egypt, aron makagawa sila sa pagkaulipon gikan sa kamot ni Paraon. Wa sila gibuhat bisan unsa. Pagtuo ra gyud sa pulong ni Moises. Ang pangutana, grasya to dili? Grasya ang ilang kaluwasan, grasya. 9. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Amen. Muna ka mga Israelita, dili makapasigarbo ang ilang pagkahimong naluwas, pagkalinuwas nila gikan sa kamot sa Egypt,
Dili nilay ka pasigarbo kayo asilay nabuhat bisan unsa. Pero human lagi sila luwasa, human nila maangkon ang hingpit nga kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa Egypt. Gihatagan dayon silang balaod. Mao ni ang pattern nato ron mga igsoon. Human nato maangkon ang kaluwasan tungod sa atong pagtuo kang Misaya Yeshua. Tungod sa atong pagtuo sa iyang bililhong dugo nga giula dito sa Kalbaryo. Human nato maangkon kini nga kaluwasan mga igsoon. Dunay Torah nga angay natong sundon. Amen. Isip kita gimatarong na sa atong pagtuo tungod kang Yeshua Misaya. Dunay Torah nga angay natong sundon. Magkinabuhi ta subay sa Torah. Unsa pay gisulti dire? Roma 3:31. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod. Amen. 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 Giklaro ni Apostol Pablo. Di ba? Di ninyo ikalimod mga Baptist, Assemblies of God, Protestante, Born Again, Pentecostal. Di ba dili ninyo ikalimod nga si Pablo inyong giangkon nga maoy inyong apostoles? Makapablo kayo. Makipablo kayo mo kay si Apostol Pablo lagi gipadala nga apostoles sa mga hintil. Nganong di man mo makasabot anang gisulti ni Pablo sa Roma 3:31? Nagpasabot ba kini nga tungod sa pagtuo atong gisalikway ang balaod? Wala, matod pang Pablo. Wala, pero kung ang pastor pangutanon, ang inyong pagtuo nagsalikway sa balaod? Yes. Ang inyong pagtuo nagtumas sa balaod? Wala. Anak mo. Waday mo mosunod sa teaching ni Apostol Pablo sa inyong giila nga inyong apostoles. Apostoles sa mga hintil. Wa daay ninyo ilha si Apostol Pablo. Kay si Apostol Pablo, di naman ta kalito kinunin eh. Si Apostol Pablo nag-ingon, wala nato isalikway ang balaod. Tungod sa pagtuo, hinunua gilig-on nato kini. Pastor, wala na. Pero sa pastor, unsay gilig-on ninyo? Ang pagkawalay balaod. Ang inyong pagtuo, mga pastor, ang inyong pagtuo naglig-on nga way balaod. Wala ang balaod ni Moises. Ang inyong pagtuo naglig-on nga wala na ang balaod ni Moises, wala na ang Torah. Balaod ng pastor Abilin. Pero balaod sa inyong simbahan, balaod sa mga pastor, balaod sa inyong mga denominasyon, inyong gisunod. Muna wala bantay sa kadaghanan membro. Maosad, mga membro, sunod nga sunod. Giwala ang balaod ni Moises gipulihan sa balaod sa church. Kana. Unya ang mga membro, Dito, blind, dito nakabase ang ilang performance. sunod nga sunod. Unya tungod sa ilang pagtuo sa pastor, di na hinumutuo suwali nga kamaturan. Kita mo to og balaod Moises. Makadug sila gawalis kamaturan sa gituis antaw hanaw. Mga igsoon pagkaluoy gyud ninyo. Ang pagtuo di ay sa mga apostoles naglig-on sa balaod. Pero ang inyong pagtuo nagwagtang sa balaod. Pareho mo pagtuo dili. Kamoy mo hukom, kamoy mo tubag. Mga membro, pangutana lang ning ako ha. Wala ko magtuis, ayaw pasangil nga nagtuis ko. Nangutana lang ko ninyo. Ang inyong pagtuo, ang pagtuo ni Apostol Pablo, pareho ba? Kay ang pagtuo sa mga apostoles naglig-on sa balaod, samtang ang inyong pagtuo nagwagtang sa balaod. Pareho dili. Mingo, wa man mi magwagtang sa balaod, brad. Oy, kung wa pa mo magwagtang sa balaod, nganong di man mo mutuo sa Shabbat? Nganong Domingo man mo? Kay ang balaod ni Constantino, mo inyong gisunod nga Domingo? Mag-iampingan. Mo inyong giampingan ang balaod ni Constantino nga Domingo? Ang balaod sa Elohim, mga igsoon nga moong pagbalaan sa adlong igpapahulay nga mong Sabado, wa niyo sunda. B. Pareho sa pagtuo sa mga apostoles ang inyong pagtuo dili. Kamo mga pastor nga naminaw makaingon gyud mo karon nga tinuod sa di gid mi pareho pagtuo ni Pablo
Karon, makapaluwas ba ng inyong pagtuo? Maghatag ba na ninyong assurance sa kaluwasan kanang inyong pagtuo nga lahi sa pagtuo sa mga apostoles? Dayag nga dili. Amen. Dili yun. Kay ang inyong pagtuo sukwahi sa pagtuo. Ang inyong pagtuo contradict sa pagtuo sa mga apostoles. Ang pagtuo sa mga apostoles naglig-on sa balaod. Amen. Samtang ang inyo nagwagtang sa balaod. Kana lay timbang-timbanga mga igsoon. Simple man kayo ang kaluwasan kung imong nasabtan. Pero magpabilin ka nga modapig sa bakak nga pagtulunan sa imong pastor, bakak nga pagtulunan sa inyong relihiyon, bakak nga pagtulunan sa inyong denominasyon, ulahi ang pagbasol pag-abot sa adlaw. Magpasalamat ka nga nakadungog ka ning programaha. O ang akong challenge nimo, basaha ang imong Biblia o timbang-timbanga. Kanara. Basaha ang imong Biblia o timbang-timbanga. Asa ka dapita na husto o asa ka dapita na sayop. Kung nakita nimo nga naa ka ng dapita na sayop, naan undangi ka na nga sayop, o ipadayon ang husto. O kay wala naman sa tay igong panahon, mga igsoon, ako mag-auhag na usab kaninyo sa pagsunod kanako sa mga pag-ampo. Ingna nga Adonai Yeshua, Hamosyak, dawaton ko ikaw nga akong manluluwas. Nagpasalamat ako nga nasabtan ko ang imong pulong. Salamat, gibuksan mo ang akong kasing-kasing ug ang akong hunahuna. Nga di ay ang imong balaod, ang imong Torah naglungtad hangtod karon nga kini angay namong pagasundon. Samtang kami nagalawig sa among pagtuo diha sa pagpangandoy sa kinabuhing walay katapusan. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua Hamosyak, dawaton ko ikaw. Amen. Adonai Yeshua, sa gihapon ikaw manalangin sa among mga sukindig paminaw. Kami itong midawat kanimo karon sa ngalan mo Adonai Yeshua Hamosyak. Amen o amen. Okay, wala naman kita igong panahon, kini ang inyong ubos nga alagan sa Adonai, Brother Gideon Silva kauban sa atong beloved brother Efren Esconde o atong beloved brother Roy Celeste o sa akong mahal nga anak Chid Kinor Silva. Manamilit kaninyong tanan sa Panginoon nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman ini hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna o sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Baruch hababishem Adonai. Dalaygo ng naganhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag ka natong tanan. Shalom, shalom.